Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nanata sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento, katapusang Domingo na karon, ug ikapito nga adlaw sa atong Misa de Gallio, diin kanunay tang nag-uban sa mahal nga Birhen Maria sa iyang heroic nga pagdawat sa pagkaagianan sa kaluwasan. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, maghari unta ang kalinaw ug kalipay ug kalig-on sa pagtuo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto. Punon unta sila sa Ginoo sa mga grasya, labi na gyud ang kaluwasan sa lawas og kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, dada kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Miqueas. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giataki na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga manganak na ang babaeng nagbati, unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon nga gikan gayod sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kaya ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamatigikan sa imong trono. Diha sa kirubin padan-an, dasiga ang imong gahom ug umarika aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit. Ug tan-awa kami, atiman na pag-ayo kining parasan. Ug
ug bantayi ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot. Pinaagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mupahilayo kanimo. Tagai kami bag-ong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandam mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya, miingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa naisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon dito sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalat sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nakasuway na ba mong pangutana nganong si Maria nahimong bulahan sa tanang mga babay? Wa? Lingiyay mong tupad. Nanganong si Maria gitawag magbulahan sa babaeng tanan. Gusto kong magkita na, ito mga kilaw-kilawan, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bungas diyan mga sa Isos. Pero nga mang bulahan man siya, makuha na nato ang tubag dinhi sa atong Ebanghelyo karon. Kay napuno sa Espiritu Santo si Isabel o iyang giproclaim ang mga pulong, bulahan ka sa tanang babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Pero gipunan yag ikatulong bulahan pagdayong katapusan. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Kaning pagtuo nga matuman ang tumong ang plano sa Ginoo dinhi kanato gideklarar pud na sa atong ikaduhang pagbasa. Matod pa diri, wa na ka magkinahanglan og mga sinunog, mga sakripisyo, sinunog nga mga dugo, mga tambok sa baka, karnero. Ang gikinahanglan sa Ginoo mao ang usa ka mapaubsanon nga kasing-kasing nga moingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ing naunsay imong gianhi. Kablita bay, naunsay imong gianhi. Kay kasagaran ra ba nato, muanhi dinhi, aron tudluan ang Ginoo sa pagtuman sa atong kabubuton. Dili pagtuman sa iyang kabubuton. Muna si Maria nahimong bulahan, kay nagsige ra gyud siya ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong pagbuot. Mga asawa, kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga ako father sa akong pagkaasawa natuman gid nako ang pagbuot sa Ginoo. Taas ang kamot. Wa gyud. Mga bana, kinsa ninyo ang moingon, father ako sa akong pagkabana sukad nakasal mi sa akong asawa. Natuman gyud ang planos Ginoo nako isip bana. Taas kamot. Wasad kay bawo unsay pagbuot Ginoo. Pangutan na sa going na pader nakatuman sa gas pagbuot Ginoo. Wasad mo isang pare. Nakaron kining pagtuman sa planos Ginoo, kung mutuo na taani sama ni Maria, mao na ni ang source of great and unshakable hope. Kana bang dili matarog nga paglaom, dili
mo sana dili ba mawagtang, dili mo us-us, mo kubos nga paglaom. Mo nang kaning Pilgrims of Hope, gakinahanglan kita og mga virtues ni Mama Mary. Unsa toy mga virtues nga ato nang nahisgutan? Ang hope mao toy atong sentro, ang H humility, ang O obedience, ang P piety or prayer, ang E kanang upat mao ginay basic nga gihuptan sa mga santos labi na gyud ni Mama Mary. Pero matod pa nato sa atong pamalandong dili sad na sila matuman kun wa sad ning cardinal virtues nga gihuptan gyapon ni Mama Mary. Ang una, prudence. Ang ikaduha, justice, hustisya. Nya karon atong pamalandungan ang ikatulo sa upat nga cardinal virtues gitawag ni in English og fortitude. Ang kalig-on. Si Maria lig-on ang iyang pagtuo nga matuman gayod ang planos Ginoo diha kaniya. Matuman ba? Pasabot, matuman gyud ang tumong sa pulong sa Ginoo. Mao nang nahimong tao si Kristo diha sa sabakan ni Maria, kay mituo man si Maria nga ang pulong sa Ginoo matuman gyud. Gilingian na sa dimong tupad. Nakanang naong nimo nakatuman na sa pulong sa Ginoo. Kanang color sa imong buhok nagtuman ba na sa pulong sa Ginoo? Kanang imong kilay nagtuman ba na sa pulong sa Ginoo? Magsugod tas ginagmay. Hasta gani nang imong pilok nagtuman na sa pulong sa Ginoo o sinumpayan na gituman na nimo imong gusto. Naganahan gyud kag kanang pilok nga tag-as nga magbawog mao na sumpayan gid nimo. Kanang imong naong katumanan ba na ang color sa imong naong karon? Katumanan na sa pulong sa Ginoo? O basin imong yung gituman ang imong gusto nga ganahan gyud kag puti ang imong naong bisag lagom gid unta na natural imong panit. Kanang imo rong nabana o kanang imong naasawa, katumanan ka na sa planos Ginoo? O nasipyat lang kay gusto jud kang mabana ko ni mao nang akong hatag akong kaugalingon nag-premarital sex me ako dayong gi-corner niya karon nabana gid nako or naasawa na nimo kay imo paginanggi rape pagani haron lang gyud makuha nimo aron mosugot gina nga maasawa ang imong tuyo mo'y matuman ang imong plano mo'y matuman. Sa atong mga government officials, gikas presidente hangtod barangay officials, natuman ka ang planos Ginoo anong na-elected sila pagka-official? Kamo ba judgmental sa kay mostanan? Kanang mura bitaw mong judgmental kayo. Ayaw lang sad kanang pamalandong sa dili pataka lang sa mogyaw-yaw, pero mura bayagwa. Ana na siya. Sige, magpangutan-an na ita. Nindot ng mangutana sa akong pagkapari, natuman ba ang planos Ginoo nako? Isi Paris Priest dinhi. Sa inyo sang pagkaparisyoner, natuman ba ka ang planos Ginoo? Ana, kamo na mag-igo diya. Unsa may mga timaan nga nagpractice tag fortitude. Unya natuman gyud ang pulong sa Ginoo. Nalig-on gitang nituo ana. Ang una mahitabo sama ni Maria nagdala og kalipay ngadto sa uban. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon kun matuman na gyud nato nya mahitabo na dinhi nato kalipay ang ihatag ana dili kasakit. Kamong mga asawa naghatag ba mo kalipay sa inyong bana? O naghatag ani mo kalipay natuman ang pulong sa Ginoo diha ninyo. Kamong mga bana naghatag ba mo kalipay sa inyong mga asawa?
O nakahatag ay mo kalipay, congratulations, natuman ang pulong sa Ginoo diha. Kamong mga parishioner, naghatag ba mo kalipay sa pari? Di man mo katubag ang pari, man mo tubag ano? Kamusad, nahatagan ba ta mo kalipay o kusmod lang mga naw, lipay. Muna, magpangutan-an na ita. Kamong mga ginikanan, nakahatag ba mo kalipay sa inyong mga anak? Wa gani, wa mo katuman. Ang ato mga government officials o kaming mga pari, gikan sa Santo Papa, hangtod sa deacon, gikan sa presidente, hangtod barangay officials nga mga elected, nakahatag ba kalipay sa atong katawhan? Mao na. Kanusa man ta dili makahatag og kalipay, kana bitang mag-usab-usab ang atong desisyon. Moingon ka sa imong bana, till death do us part. Onya, nibuwag di ay ka. Tungod lang kay palahubog, tungod lang kay sugarol, tungod lang kay nangabit. Di na gina makalipay, labi na gyud imong mga anak. Magbuwag mo, din ana makalipay. Labi na gyud sa pag-ingon nimo nga ikaw ra gyud hangtod sa kamatayon nya pagbuwag nimo, tipon sa kaglaing laki, tipon sa kaglaing babae, gapuyo-puyo na sad mo, naghimo na sad mo bag-ong pamilya nga illegal o way sakramento, din agi na makalipay. Pero permanente gani kang moingon sa kasakit o sa kalipay, di jud ka mo atras, manglagom imong naong, mga lobo imong ngipon, moingon ra gyapon kang, this cannot change my decision to love you until the end. Kana makalipay na. Mao na si San Lorenzo Ruiz nakalipay, Pedro Calungsod nakalipay, San Vicente Ferrer, Mother Teresa nakalipay, kay bisan pag gisungasong na sila sa daghang pagsulay, patay pagani sila, wa gyud mo atras. Si Maria sad nakalipay ni Isabel, kay nasayod si Isabel nga layo kaayo ang gibiyahe ni Maria matud pa diri sa atong ebanghelyo. Mibakta siya sa mga bungtod, around 400 kilometers gilakaw na ni Maria para lang mo bisita o mo alagad ni Isabel nga nagmabdos. Kinsa bay di malipay ana? Kana ganing atong gihigugma nga dugay na natong wa makiti, mga usa ka tuig ba or tulo ka buwan, ikakita nimo unsa may imong buhaton, imong igsuon, love kay nimo, ikakita nimo nga mukalit og tungha sa inyo ba? Unsa imong buhaton? Ulpot kas kalipay, ala. Pero kana ganing maningilay utang, mo'y mukalit og sulpot. Unsa may mahitabo? Kabuang kagdagan. Nga naman, kay kanang pagpaningil og utang, dili man na sugo sa Ginoo. Sugo man na niya. Mao na nga niingon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw mo paningil og bayad. Tumana na, di ba daghan kay malipay. Supaka na, daghan kay maguol. Nya nasa giingon ang Ginoo, ayaw mo pangutang bisan unsa gawas sa gugma. Gugma lang yun mo'y atong utang sa atong isig katao. Makabayad ba ka? Dili. Kung ang imong giutang ba, gugma, makabayad ka? Dili. Tubag. Kusga. Kana. Pila ra may pag-ingong I love you. Bayad na. Sige, lingya imong tupad. Lingya. Ingna katulo isulti, katulo ingna I love you. Nasunod, I love you very much. I love you always. Udi gina mahurot. Mo na ingos Kristo, pangutang mo og gugma. Dili pangutang og kwarta, kay di ka kabayad ana. Unsa may buhaton kung kwarta atong kinahanglan? Pangayo.
Pangayo kamo o kamo paghahatagan matud pa ni Kristo. Pangayo gyud. Dili mangutang. Gugma lang atong utangon. Aron kabayad kita. Ana. O tanawa, di ba igpangayo nimo? Sayo na kay pag-ingon. Wa ko'y kwarta. O, wa na kay obligasyon. Adto na sa kaslain. Wa ko'y ikahatag. O, adto kaslain. So di sila mag-uol. Nga inighatag nila, maingon lang, hindi ay kabayad baka tumbuang-buang. Mao na, unsa may buhaton, practice fortitude. O unsa maning fortitude, unsa may elemento ani, aron malig-on tas tanang mga pagsulay, labi nas pagtuman sa sugos Ginoo. Ang una gyung elemento, tuo nga ang Ginoo mao'y gamhanan sa tanan. Nga way imposibles Ginoo. Diha isintro ang imong pagtuo. Mo na inig-ingon nimo, kulatahon ka sa imong bana or kulatahon ka sa imong asawa, nya moingon ka, Lord, ako man gining asawa, bisan pagikulata na ko ani, mutuo gyud ko nga duna gini kalipay nga mosunod. Pakulata din ka. Mo na gitawag og pagtuo. Mutuo jud ko, Lord, nga bisag karon nagsige nig suyop akong bana, moabot ra gyung panahon nga matukhang ra gid ni siya. Og mausab na ni. Og di man ni mausab samtang buhi pa, mabuutan ginig maghigda na ni slungon. Nituog yung ko ana. Tanawa, ighigda na slungon, askang buutan na. Di na gina, maglihok-lihok. Di ba? Kining akong anak, Lord, bisan og kusog ini muduwag computer, pero mituo jud ko nga kun ako lang gining higugmaon, malipay gini siya og makalipay gini nako. Tanawa, di ba moingon din na imong bana, imong anak, ma, kadaog kos duwa na mo, ma. Na-awardan ko, hay namang award, nahurot na. Pero ako'y number 1 sa among duwa. Wapam gani ko'y tug, hangtod karon. Ikaw, oy, very good, very good. Kalipay na eh. Di makalipay. Ako sad mo tuog yun ko, nga kung magsigila dyan kong baligyag slot, mahurot ra gining slot. Bisan paghinay kayong halin, mahurot ra gini. Di jud ko mo give up fortitude. Di ba? Fortitude na. Tanawa karon. Di ba? Sige tagbaligyag si Tio. Dugay-dugay biato ni abot man gitog 3 kabuwan, kapin, ang mga 4 kabuwan. Pero nahurot gyud mo nang padayon tang nakahimo og mga balay na nasa taylaing 4 ka balay nga nabuhat. 17 na kabalay atong nahimo. Gusto mo mo tanaw? Sige, tanaw ta. Ika number 14. Mao na ang before. Di man day ko kakita diri sa lipdan man. Sige, after. Di ba? Ika number 15. Kalain na ng balaya. Nya after. Ana. Mag-buys pati. Before, number 16. Kana. Ganahan mo na. After. Uy. Nisamot. Waday. Okay na kayo na. Number 17. Luya tao na eh. Number, pag after. Murag na sa high-end subdivision. Para sa mga way balay, tagaan kaginana, na akos una, sa among gipuyan sa una, o gitagaan pamigbalay ingon ana, maglayat-layat, miskalipay, kanindo tanang balaya. Mao na, atong pakpakan ang tanang namalit og sitiyo. Ang ato ganing lugaw, 72 man to kaslats, tag 3,500. Karon, duha na lang kabuok ang kuwang. Pakpak yapon. Ang makaunag palit aning duha na lang kaslat, maogi malangit o guna. Kay makumpleto naman. Duha na lang kabuok, 3,500. Ang ato sang para sa Christmas party dinhi sa atong parokya, o ang atong i-celebrate sa Santo Niño, ang Santo Niño's Healing Gifts,
is in HG. 34,396 pa ang atong available. Tag 100 pesos per slot. So ayan ko nun natog hurot before sa December 31. Kaya dili. 100 ra. Pagpalit mo slot karon 100, nya sunod semana 100, katulo palit 100. Awa na, hurot na. Nya ang atong SBF dag 13,497 na lang ang atong nahibilin. Tag 500 pesos. Siya rog di ni mahurot before sa end sa January, di ba? Pero nganong di man mahurot kay naatay kahadlok. Dili talig-on sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Mahadlok gitagwa natay kwarta, ug tungod anang kahadlok nga way kwarta, midako ang maong kahadlok hangtod karon naggubat na ang Pilipinas, ang atong mga leaders nagsigi nag-away tungod anang kwarta. Naggubat na ang mga nasod tungod anang kwarta, nagbinungulay na, wa na'y kalipay ang mga managsuon, ang mga manag-agaw, ang managsilingan, tungod gyapon anang kwarta. Wa naman tay kalipay kaayo, tungod kay, wa na matuman ang pulong sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad, last na lang ning lingi, ang di mo lingi, mamatay. Di na ko mahadlok magpakamatay para malipay ka. Ingna, di na ko mahadlok magpakamatay para malipay ka. Huy, lingi mo ba? Ngayon, malingi. Hadlok lang yapon mo. Aron malipay na imong tupad. Pakamatay. Sige, katong magpakamatay, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gugma sa Dios kanato mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa masaligon kitang moingon, Amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadun ngadto sa mas halawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao, diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mabdus nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlaw, ug kadtong mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pagpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan niining kasaulugan mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakataw nga bata mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuohon nga mihalin na, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga niya sa among altar, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nagngandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sad kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay na makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na damo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on nya mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kun ato gyung paningkamutan ang pagtuman sa pulong sa Ginoo nya motuo gid ta nga ang pulong sa Ginoo mohatag gyud og kaayuhan og kalipay. Karon ato na sang halad ang atong mga petitions and gratitudes ngadto sa Ginoo, pinaaging simbolik nga pagdala sa inyo mga Christmas balls nga ri sa atubangan. Samtang nag-andam pa ta atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, ang atong PIMAG dias gawas, ang atong mga kapulisan, atong mga barangay tanods, barangay officials, mga barangay health workers, kamoy atong nahimong mga medics. Ang ato sang mga Eucharistic lay ministers, ato mga usherites, love offering assistants, ato mga parish personnel, mga sacristans, ang atong mga IT, atong sokom, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang El Elyon Charismatic Community Choir. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Karon ato na silang pakantahon. So karon akong hangyon ang mga ni-offer sa inyong gratitude o petition sa pagtindog para sa atong pag-ampo. Dungan sad ni sa pag-ampo sa atong ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak, nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining tuig 2024 o sa ilang paghalad karon sa ilang mga petitions and gratitudes niining adlaw. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ila binagayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo, amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa among pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Masipang pakpak kanilang tanan, anihalad karon, lingkod sa makadiyot. Osbon ako, atos ang pasalamatan ang nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga mao ang clan ni Brad Edgar o ni Mrs. Orday Margarita Tuong. Atos lang pakpakan. Salamat kayo. Atong pasalamatan pag-usab ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit natong mga slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 46,503 ka slots. Nya napay 13,497 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 347 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Nahalina na tag 5,604 para ni sa atong Christmas celebration o Santo Niño nga festival karong January. Napay available nga 34,396 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Niabot na sag 82 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sang lugaw slot 70 na ang atong nadawat. Duha na lang ka slots ang kuwang, tag 3,500. Salamat kay ninyong tanan. Atong tagag masipang pakpak ang atong mga namalit og slots. Ang atong ikhak, edad ko halad ko, atong padayonon paghalad, o niya katungwa pa kahalad, hangtod na lang ta sa December 25 ang atong pagpanawat, pero ang atong pagbindisyon aning atong box, simbolik sa pagbindisyon sa atong mga edad, hangtod ni sa December 31. Niya, ang atong midnight masses, karong December 24, 10 p.m. din sa simbahan, 8 p.m. dito sa mga kapilya. Niya, December 31, 9 p.m. din sa simbahan, 7 p.m. dito sa mga kapilya. Monitor lang niya ninyo. Niya, ang atong misa karong adlaw, Pitsa 22, karong alas 9, alas 11, niya alas 3, o alas 5 sa hapon. Wala na alas 7 gabi. Ika 29, next Sunday, wala tay misa sa hapon, buntag ratong misa kay papilon tang tanan sa procession, solemn procession dito sa Cebu or Aribatas Danau o maura na itong lugar nga options to asa ito as Karkar na asa dito sa Bantayan Island. O gusto ta opening sa Jubilee year. Nya ang atong Paris Fiesta 2025 himuon sa Mayo 3, 2025, ikaduhang Sabado sa Paskos Pagkabanhaw, second Saturday of Easter. Padayon sad mo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. 212,000 naman tingali ang subscribers ani. Nya, kuan lang gyud no, view, like, share og subscribe kay makatabang na nga maka-income sa tadinhi, maayo mang mohatag og income ang YouTube aron matahatag nato sa atong mga charitable expenses.
Nya ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liluan. Mao na inyong sundon nya i-avoid gyud ang pagkabiktima sa mga scammers nga nagdas akongan mag-solicit pa gyud. Tanawa gyud ang atong official information. Makita na ninyo sa atong online mass sa offertory song o inig final song. Nya dihas gawas na anay ato mga sisters nga namaligya og religious articles ato silang suportahan kay ila sa nang iatiman sa mga abused children, abused women nga ilang gi pangsagop o ilang gi alagaran karon makatabang sa tanila. Nya sa katapusan padayon na ang paglimpyo sa atong nataran sa simbahan o sa atong barangay. Ayaw mo patakag labay-labay sa mga cups o mga spoons nga gigamit anang atong lugaw o bisag unsa nga garbage. Ayaw ninyo ipatakag labay bisan asa na lang. Mao na, salamat sad sa ni-observe na niini. Unsa toy meaning sa Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Mao na itong buhaton sa atong palibot, no? Himuon natong Cebu. Clean, economizing, beautiful, and useful. Manindog na tang tanan, mga useful. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria ug ang atong kaugalingon. Salamat kaayo.